kita sa ikaduhang Domingo sa Easter, Divine Mercy Sunday sa Kapitulo 20 kang sa Ebanghelyo ni San Juan, 19 sa 31. Diya sa Ebanghelyo, nakita nato nga si Jesus mipakita diha sa iyang mga disipulo. Kung saan nitabo, no? Ang iyang mga disipulo, human sa paglansang sa cross ni Jesus, nakatibulaag sila o nagtago sa usa ka balay. O unsay nitabo diha sa pagtago nila, sila nangahandog og maayo kay basin og doon po sila sa mga Hudiyo. O ilang siradaan ang ilahang balay, no? Naka-lock ang ilang balay. Sama gyapon sa hitabo karon nato, no? Kita tanan nangahandog. O ato ang lakan ang ato ang mga balay, nag home quarantine kita, pinagi sa sugyot sa ato ang gobyerno o atong simbahan nga kita para dili gyud mo kaylap ang ato ang virus mo na ang nagtuman kita. Apan sama sa mga disipulo, sila nangahadlok kita pud karon, nangahadlok og nito nga ang ato ang Ginoo, no? Sa ato ang taliwala nito nga ang atong Ginoo. Labi na karon sa ato ang krisis, no? Kita nangahadlok og maayo, apan dili pa kani blessing sa tanan nga ato ang Ginoo naa kanunay sa ato ang panimalay kay kita naghiusa as husband and wife together with our family, nagbanding kita, apan ang pangutana o ato bang gigamit ang kahigayunan nga kita magkahiusa as a family, labi na sa pag-ampo kaniya, paghatag sa ato ang kagalingon diha sa Ginoo. Ngani diha sa ato ang TV, sa ato ang kanini ang social media, naa diha ang Ginoo, no? Na-discover na to karon, naa man sa kabuhatan sa Ginoo, naa man katuyuan ining tanan, naa man sa atong paggamit, no? Bulahan kaayo ang ato ang Ginoo nga iyang gihatag kani nga kahigayunan sa tanan. Nga diha man sa ato ang social media, mapaila po nato ang Ginoo. O kita makaila sa ato ang Ginoo. Kalimang ka na ay misa kada adlaw. Na ay misa kada adlaw sa ato ang social media, no? Mamili lang tag-asa dapit may gani gitagaan tag grasya sa Ginoo. Gitagaan tag grasya o gialaw sa simbahan. O gahatag sila og misa kada adlaw, including ato ang Santo Papa. Kung unsa iyang primerong gikuan kana ang gihatag nga mensahe, peace be to you, kalinaw anaa kaninyo tanan. Ato kaning tan-awon diha sa unsa magikahulugan sa kalinaw, no? Ang kahulugan sa kalinaw labo pa sa kanana ang absence sa conflict. Iyon siya nga ang kalinaw mao ang shalom, more than kalinaw, peace and order o unsa man kaguliyang atong na sinapi. Ngani dili naman kani ang kaguliyang nga makita nato karon sa krisis nato. Daghan na kayong kaguliyang. Gubat, linog, sunog, ug uban pa nga mga kalamidad nga makita nato sa kaguliyang. Apan naa ang Ginoo gihapon nianang tanan. Na sa ato ang kasing-kasing ang kalinaw. Kinsa kay mutabang sa uban o puro nga mataranta, no? Kinsa kay mutabang sa ato ang mga COVID victims o ang ato ang mga frontliners puro na sila mataranta. Wala sila mahimo kay dili sila peaceful sa ilang kagalingon. Kasing-kasing para pagtabang madumduman nila o unsa ang profesyon na ilang gipanumpaan pagtabang sa medical attention o medical services sa ubang tao labi na karon. Ngani bisan unsa ka kuyaw naa sila kanunay nagatabang. Muna nga iyon siya nga akong gihatag kaninyo ang fruit of the Holy Spirit para dili kamo
mataranta. Ang gahom sa matinud-anon sa pagserbisyo. Ang gahom sa pag-sustiner diha sa kuyaw. Ang gahom sa kanang pagtuman diha sa pagdahig o paghimaya sa akong ngalan. Pagsalig sa ako bisan tuod lagi ka makita nato nga dili nato makita atong kontra. Mas maymon sa World War II kay makita nato atong kontra sa mga terroristic acts. Makita nato ang kontra. Wa mo ko magpasabot nga maayo pa to sila. But ang ako pasabot nga kani karon mas medyo mas grabe kani kayo nga dili nato makita ang virus na pag-ulan. Ilang ingon nga pwede na madala sa hangin. Yani nakos balay, bisa ano ko sa iyong gibuhat. Nag-face mask ko kay mura na yung mga biktima sa COVID-19, bisag na sila balay na natakdan man. Huwag mo sila magawas-kawas, so magal silang bantog laing lugar. So, muna ako ang nakita nga diya sa ato ang pamalandong sa atong Ebanghelyo. Siya po nang kinumdum na to. Kung wala ako, wala ngayon ka mo'y mahimo. Kung wala diha ang akong Espiritu Santo. Nang ang atong pagtipon-tipon na atagi house quarantine kita, sama sa mga disipulo nga gilakan. Ilay nila ang ilang balay para dili sila, kung nagtago sila para dili sila ma-disturbo, ma-atuan sa mga Hudyo, kaya sila nangahandlok. Sama gihapon nga itong panahon na nakita po mo ay itong ibuhan. Apan og nag-lock kita sa ato ang mga balay para dili kita mga takdan sa ato ang mga sakit nga naadya sa gawas. Unsa atong ibuhan sa atong balay? Dahil naghimaya ba kita sa Ginoo? Nagasimba kita kaniya? Nadungog na ako ng uban, nagbulang man, nagsugal man, nag-inom. Ang problema pag yun, ang uban kinagtanaw, dili maayo na talagang diha sa TV. Uban, of course, maayo po ang uban kaya nag-maintain sa ilahang dugay na kaya ng mga guba-guba diyan sa ilang mga panimalay. Karon pa panahon na, sama sa ako, natubo na ako. Kami nag-ayo sa tubo na mo sa tubig. Di na mo saka ang tubig sa mo ang tangke. Ako'y nakat-kat. Kani karon panahon na yun eh. Sus, medyo di na bata. Karena ang sana batanon pa. Grabe yung bantay kaya kurog na tutuhon mo sakat ang tangkis tubig at ayuhon ang float switch. Lisog yung ayo. Gracias sa Diyos na ayaw na yun. But how about ang uban? Kung sa may atong ipamuha? Nagdahay o naghimaya kita sa Ginoo. Ihatag ba nato ang atong pagulungan? Diha? Para siya matanggal nato pwesto diha sa atong panimalay. Kaya mo may yung ihatag ka nato. Kaya ang uban, ang ilang kinabuhat, sukway diha sa Ginoo. Ako kuan ko gawon ako. Muto nga ba ang Ginoo nagsugal ka? Muto nga ba ka ang Ginoo nag-inom? Nananaw ka o dili mayong talan-unon, talan-awon? So muna siya ang atong pamalandungan karon. Kung saan pagpresentar sa Ginoo, tanawa ang akong mga kamot. Nag-antos ko para sa inyo. Tanawa akong kilid, gitiwasan ko. Gitanaw pag yun nila o namatay na mayon ko. Karon nabanhaw, tanawa. Of course, mas may pa si Thomas, si St. Thomas, kay pag-abot sa katapusan niyo siya, my Lord and my God. No? Ingon to ng Ginoo nga, blessed ka tong wala ka kita apan ning tuo. Ning tuo, kay dako gid kayo ang kahulugan ni anak, no? But then para sa ato napay nabilin natong pagtuo, no? So
The disciples were glad. Of course, kung makatunga ang Ginoo in our midst, we are very glad. Gikan sila sa masulubon, puno sila sa kamaya o kalipay. Muna karon, makita nato dili magyud iyon nga dili kita mabalakan ining COVID-19. Mabalaka man gyud ta ining COVID-19 bisan unsaon pa nato mabalaka gyud ta. But then nabalaka ka ta og mo na itong ginabuhat while we are locked nata sa atong home quarantine, i-quarantine ta usa ka bulan na karon i-quarantine ta kanana ang i-quarantine ta unya kanana ang malipayan ba ta? Ang ato pang kasing-kasing full of gladness and joy. Ha? Muna ang atong kwan ba? Muna atong para sa mga disciples, they were glad because Jesus came into their midst. Bisan nakalak sila. Bisan nangahadlok sila. Nangalisang sila. But Jesus in the midst of their homes. Karon pangutana karon, naa ba ang Ginoo sa ato ang balay? O wala na to siya gisimba sa ning ato ang kagulian. Wala na to gihatagi siya og kanang panahon og iyahang kaugalingon nga kanana ang pagsimba diha sa ato ang paghilom diha sa pagpaminaw sa panahon sa ato ang kabalaka. Nag-apil ba kita og misa? Pasin o wala. No? Daghang ay misa kasunod-sunod. No? Kada adlaw, bisag kada adlaw lang ta magmisa. Sabi niyo tinuod pag istorya usay duha ka misa biya akong maapilan. Si Gingging kay tulo ka buok misa usay maapilan. No? Pero wa man tayo laing buhaton. No? O maayo kayo paminaw kay lain-lain ang mga pamalandong sa pari, no? Na usa ka misa gwapo kay apilan kada nang sa Vatican every 3 o'clock. Si Santo Papa gyud mo misa. Sa gabi alas 7:30 ba na o alas 8 EWTN sa ato ang kuan or kada udto na ang atong archdiocese, no, sa iyang bishop house na ay sa iyang chapel na ay kanunay nga misa diha, no, kanunay ko imbitahon sa watch party. So we are glad and full of joy kay naa kani nanag sa atong balay noon ang misa. Sa una kay moadto pa ta sa simbahan. Karon nanag sa atong balay, no? Muna pamalandong ko nga ang Ginoo, maay gyud ang Ginoo. Kay sa ini ang ginabuhat kanini ang panahon sa atong kabalaka, kagulian tungod sa sakit nga COVID-19, gihimo lang yapon niya ang kabuhatan. Creation man na niya ang technology. Look before the COVID-19, o sige buhat na to sa technology. Ha? Puro hinangal ang kadaghana. Puro fake news. Puro kanana ang mga gimmick na sa Facebook. Karon naata sa COVID-19 nga home quarantine. Unsay sa Ginoo. Iyang gipakita nga mao kani ang technology. Mao kani ang technology nga ako gihapon nga creation. Mao ni karon akong pagabuhaton o akong ipakita ninyo ingon ani paggamit ana para sa kabulahanan sa tanan para pagsangyaw o kananaang glorify sa ato ang Ginoo. Wala gid tay laing rason nga dili kita mahiduol sa Ginoo kay naa na gyud sa atong TV ang Ginoo. Amen. Naa na gyud sa atong cellphone. Amen. Bisag asa ka paingon na diha ang cellphone nimo magapil kag misa usay mo mo iganahan ka mo inom tubig dadon pa imong kana misa sa kuan unya mo inom kag tubig kinarag po sa imbalay. Ha? Asan ka kita na grabe nga portable nga misa? Of course wa ko maistorya nga mo ninyo buhaton nga bisag nag-jogging mo kana na ang stationary jogging nga misa dili wa ko magistorya na.
But of course, ang ato ang Ginoo naa sa tagsa-tagsa nga panimalay. No reason nga dili kita magmalipayon. We should be glad. We should not feel sorrow because the Lord is there. Amen. Amen. No? Then, unsa pag iyang gibuhat, human. Sunod iyang gibuhat, He breathed. Ano? He breathed the Holy Spirit. Yung siya nga, receive the Holy Spirit. Nga naman, dili makanunayon ang kalinaw sa Ginoo o wala niya gihatag ang Espiritu Santo. Di pa ko ka-istorya ko sa inyo nga ang Espiritu Santo usa sa gasa. Gasa sa Espiritu sa Holy Spirit. Nga iyang gibilin ka na, ngay makanunayan ta kita mahadlokon. Isya yung maghadlok. From this time on, I breathe the Holy Spirit in all your lives. Na ako sa inyong panimalay karon tagsa-tagsa, na ako sa inyong telebisyon, na ako sa inyong radio, I breathe the Holy Spirit. Do not be afraid, for I am with you. Do not be scared. Do not be frightened, for I am with you. Always, this is the opportunity for me to be with you in your family. Diba? Ang quarantine, nahimong banding sa pamilya, mas mayo unta nga mahimo banding sa mga pamilya nga nanimba. Amen. Sa una dili ta makumpleto manimba ta sa asa dapit. Kay daghang nga gimmick atong mga bata, daghang schedule sa eskwela and support and so on. Karon nabuog yun ang pamilya na diha. Ato ba nga nag-ampo, no? Naminaw sa Santo Papa sa iyang blessing. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, no? And then yung siya, forgive one another. Pagpasayloay ka mo, tanan. No? Pagpasayloay ka mo, tanan. Yun siya, pagpasayloay ka mo, tanan. Kita tanan makasasala. After kita, magampo as a family, ma-realize na to unsa ang atong mga kasalanan diha sa pagpamalandong sa atong home quarantine. Amen? Muna niya panahon karon nakapamalandong yung taog maayo. No? Even sa gabi gani madumduman, madambuhan pag ako. Tungod sa kananaang nakakonsentrate yun ta sa atong pagpamalandong, pagampo, nining home quarantine. Huwag ko magstorya nga maayo ni. But itagaan sa Ginoo o dako kayo nga kananaang opportunity nga kita makauban siya kanato tanan. Amen? No? Isa magpasaylo ay kita ug manghayo kitang pasaylo sa Ginoo. Di ba? Ang atong pangumpisal karon act of contrition, di ba? Maginulstol kita, kanana magbasol kita then act of contrition. Then of course, mahuman ang COVID-19. Mangayo kita mangumpisal kita sa pare. Amen? O blessing pagyud sa indulgence pagyud sa Santo Papa o mag-appeal lang yung tag-misa kada alas 3 sa hapon. Kaya alas 3 man sa kanang sana buntag sayo ang misa niya. So diri sa ato alas 3 na sa hapon, no? Kada adlaw nato ng kunon kanang apilan na ang misa sa ato ang Santo Papa. O sa ato archdiocese kada udto. O nagani buntag o bisag asa daghang ayo ngitaan lang sa kananaang Facebook, no? O YouTube. Again, iyang ipadayon, again, peace be with you. No? Again, peace be with you. Siya, as the Father sent me, so I send you. As the Father sent me, so I send you. So, morning opportunity karon, no? Naman tayo Messenger, naman tayo Facebook, natay kananaang text. Kung mahimo, isangyaw ninyo sa inyong kaparintihan, sa inyong mga anak, sa inyong mga ginikanan. Hindi man ta pwede, baka adto sa ilang mga panimalay. Isangyaw kaning maayong balita sa atong home quarantine. No? Ang Ginoo naghatag nato kalinaw, ayaw kagalian.
ng Ginoo naghatag nato og Espiritu Santo nga pagkapadayon nato pagsalig kaniya ug tagaan kitag proteksyon. Ang grasya sa resurrection naa kanato tanan. Kayo siya pangaya ko magpasayloan. Di ba ni purification tibuok kalibutan? God wanted to purify us sa atoang mga binuhatan. Kaya naman, before the COVID-19, ang tibuok kalibutan, tanaw nimo ang atong lifestyle. Amen? Grabe ang lifestyle, no? Sus, kung wala pa pa-stop, wala pa yun, tagay grasya nga may stop, I don't know asa natapa yun, no? Something we have to, kananaang ponder, reflect, nga ato kaning pagatan-aon, ugon sa bagay kani, no? Naagyo day pinsahe sa ato ang Ginoo. Siya nga, as the Father sent me, so I send you. Encourage ang ato mga kaparintihan, atong kaigsunan, kita nata sa community, sa ato ang CLC. Encourage nato one another. No? Give hope. Na uban nga wala nagi paglaom. Give hope nga naagim katapusan ni tanan. We will not be the same after this COVID-19. We will be a blessed people of God, a new people of God, a new creation, because God wanted us, each of us, to really encourage other people to go on, especially encourage and make use of this opportunity to be banded together as a family to pray and purify ourselves. And then, siya nga, give peace to one another. The peace I leave you is the peace I wanted you to spread to other people. Salamat kayo, mga igsoon, nga nakapaambit na pod ko sa inyo. Nini ato ang manindot kayo nga kanang reflection ba sa ikaduhang Domingo sa Easter. Nga dili gyud kita mahadlok kay ang Ginoo naghatag sa ato og kalinaw. Dako kayong kahulugan sa kalinaw nga iyang gihatag nato. Pagsalig, paglaom, o ang paambit sa peace sa uban, kalinaw sa uban. Ayaw kabalaka saan ato ang home quarantine, ayaw pagkalaay kay ang Ginoo na kanunay nag-uban kanato. Amen. Salamat kayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo sa ato ang Zoom. Thank you very much. Ano akong i-assign na, ha? Okay. Na may Facebook nga kining ko Tukod net online, so dito lang tatanan kung sila naka-register din, nakakita dyan.